Armen Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko gyud ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Di rin ako gusto magkita. Laki pag-ibo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Bradix, ginaingon, ayaw buhata ngadto sa uban ang pagbinuang, kay lisod nag ikaw ang sumbalikan. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Gwapuha sa kong uyuan, ha? Asa makatyo? Papa, mangitag chicks. Grabe, ha? Chicks, gihapon tayo. Bisag, wanggits na. Ayaw anak, Bradix ha. Way unay ha, pag-upang kung tabiya ka. Kalimot, ang dugo nga naglatay sa iyong kagatan, mausap ang dugo nga niya naglatay sa kong kagatan. Ha? Hinumdumi na. Sa ka ba, Bradix? Asa ba ito ko tayo? Kay, muuban ko ni mo? Mangita lagi, chicks. Nung sa ka ba, di man noon ka mo tuo. Hi, Lisbeth! Ay, hello, Pradix. Ano ato? Ulitaw ko. Daga ka. Siyempre, mamisita ko ni mo. Okay ra? Unsa ka diha? Ha? Mamisita ka na ako nga ganiha pa man gani kong nakakita nimo nga doon na kay giagbay-agbayang babay. Unsa man ka, oy. Ako ra tong giagbayan. Pero, dito na ko uyab. Pa diha oy. Ikaw, Lisbeth, ang akong gusto. Sure da, Bradix oy. Gipanguyaban ba yapod ko sa imong uyuan ay? Ha? Kisang mo yun na? Kinsa pa? Edi si Joram? Yo, iyata na ng Lisbeth, oy. Kay bagay ming duha. Pulos may mga batanon. Kiat bing naong mo eh. Ayaw na pagkumangkon. Ay, nakaunaman kong panguyaban taong Lisbeth. Imo sa siya muyaban. Sa ka bang ngitag lain eh. Do. Slaaya na mo tayo, tiyo, eh. Tuyo ka karon. Klaro ka. Iyata na ako siya, eh. Sige na, please. Okay na. Ay nag-guol-guol diha, Bradix. Uyab na ta. Tabi. Gisugot na ko ni mo, Lisbeth. Hala, ding. Huwag ka kasabot.
Salamat, Lisbeth. Happy kay ko. Bay, Bradix. Mm. Ay kay palabi, bay. Imo naman lang tanang babae din sa tundapit, bay. Samtaong ka may Henry, oy. Wa ko'y mahimo, ana. Dihang ako silang ipanguyaban. Lamang kong gisugot. That means, nakagusto po sila nako, di ba? Pero, klaro yun, bay, Bradix ba? Klaro ba? Saman, Nga pulo sila na binuang imo, ha? ayos, ana ba Henry, oy. Pulos binuang gud taon, dili, oy. Ay, sumagod si Christy. Ha? Si Joanna. Si Mitch. Ha? Di ba? Unya si Juanita, imo lang gibiyaan. Ha? Oh. Kinuha. Gibiyaan na mo pinakalit. Wa may Luoy kay si Juanita. Wala mo migmita. Kung sa, wadyo may klarong klusyon ni Juanita. Ang samantawang ka, oy. Kinahanglan ba gyud ay bay Henry nga kung pul-an na ka sa usa ka relasyon, manangit pagyud ka? Wala na mausuro noy. Ang usurong panahon na ghosting, pagrani ba? Uy, okay, kakwapa niya. Karon pa mong kukita niya sa among tapit. Ila-ilahon ako siya, be. Hi! Ako yung asa rin mong bagwis, be. No, thank you. Makaya raman rin ako. Daan naman ni. Ako na lang. Dagang bitbit ko, maglisod ka. Sige na. To refuse an offer is a big insult, di ba? Oh, sige. Salamat ha. Bradix. Just call me Bradix. Ikaw? Bago di kang boarder sa boarding house ni Noy Aying? Oh. Murag unfair man. Nagpailan ako nimo pero huwa man ka nagpailan ako, Miss Guapa. Ivy. Poison Ivy? Oh, careful ka. Makahilo ba ako? Henry, asa na may update sa mong amigo, uy? Wa na lagi na siya magpakita na ako. Buhi pa to? Oh. Nakalag na. Maudi ay, nga wa na ko makakita niya. Ang iyang gibuhat sa una niyang mga uyab no. Yes, ang gibuhat rin ako. Sagdi lang. Musumbalik ra niya ang tanan niyang gibuhat sa mga babae. Bradex, unsa man ka uyab na nimong bag-ong border ni Aying. Uyab kay na nako, ma. Ganong kadlawon man ang mauli bayhana. Unsa man day ang trabaho, ha? Wa ko mahibalo, ma. Unsa? Wa ko mahibaw ba? Ano yabag? Uyab mong duhaon niya, wag ka kahibaw unsang klase hasas pagkababay? Usa ko kababaeng bayaran. Unsa? Nya karon nahibaw na ka. Biyaan po ko nimong pinakalit. Sama sa gibuhat nimo sa mga nangagi nimong mga uyab. Okay. Okay na ko. Total, lamay daghang lalaki. Wa man ka na ginusara, gwet. Pero Ivy, ikaw ang babae nga akong gihigugma. Oh. Ikaw ang babae nga gusto na kong pakaslan. Salamat kun mo na, Bradix. Nakadahay ko nimo ana. Ivy,
love you. Sure ka nga imo kong pakaslan, Bradix? Sure. Magkabupang ka. Bradix. Bradix. Bradix, Okay, ano ka? kasakit at ugot. Huh? Unsa man ang murag nitustok sa kuway, bi? Ay, ako ng IUD. Unsa? Nagpa, ayun di day ka. Nga naman, Aron di mamabdus. Kapoy anang gamit og kondom, uy. Mas may nang IUD kay gitaod ng daan og safety kung nga dili mamabdus. Unsa? Pagumagkon, ikaw na gyud ha. Pastila ng labuan man ko nimo nga sa kadagas mga chicks nimo eh. Nalabuan siya ko. Unsa man kati? Dalimot ka? Mga mundragon ko ta. Mundragon. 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 Pero, kano sa ibingay mo uyab, mo ni pinaka the best ni mo uyab sa. Tempa. Ganun ang kasulti man kanana, o yun ha? Nga naman? Mas the best kayo para ako. Ha? Ano lagi? O nikagamit ko niya, uy, haskang na miya mo dag, sex. Unsa? Nganong masuko man ka, uy, Bradix? Nakaibaw naman ka unsa kong klasiha sa pagkapapay. Pero Ivy, uya bandang duha. Imo ba yung gipagabit si Tiyo Juram? Wa man ko maibaw nga imo dai sentiyo. Dako na siya gibayad nako mo ang gisulit na lang sa dakong akong serbisyo nga gihatag niya. Oy, wa din ay ayo imong uyab, Bradix. Ingon mga nga, pakaslanan ni mong bayan, ha? Pakas lang yun ako siya by Henry. Pero, Pero unsa man, ha? Na-discourage ka? Kita nagkakatapat ni mo, no? Kanya do, sa kadaghan ni mo uyab, no? Kalital ni mo biyaan, kahit nagkakawagtang. Di nagkampakita nila. Mura kag nga, wa ka may mutang nga misuri-suri sila yung kalibutan. ay, bahala na lang by Henry, eh. Pakas lang yun ako si Ivy. Ug human sa mong kasal, dili na ako siya patrabahoon. Putlo na niya ang iyang pagka-Magdalena. Ano'y aying, may gabi eh. Oy, no. Bisa ni mo. Say ato. Si Ivy Banoy ba? Nagpahibaw to nimo kung asa siya? O usa na naman kasi man nga wa na ko makakita niya sa imong boarding house? Kuan, Bradix. Blorga naman kung to siya sa Amerika. Oh, unsa? Unsa Amerikano eh? Kaslon naman minoy. Ha? Mo ba? Uy, ambot ninyong duha, eh. Uy, klaro ninyo, eh. May apam naman ko siya, uboy. Midaan niya dito sila yung nasod. Unsa? Dili! Dili gini angay mahitabo! Dili! Nganong muhilak man kadong Bradix. Sakitan ko, ma. Gagalit lang wan nagpakita na ko si Ivy. Aw sakit di ay dong. Masakit kayo. Huwag ka na siya nagpahibaw na ko nga. Mular ka na siya ka Amerika. Oh, sakit, oy. Pastilan, Bradix. Kanang gibati ni mo nga kasakit karon. Mausa na gibatis mga babae nga imo lang ibiya ang pinakalit dong.
Kanang gitawag nila, way tarong closure ba? Way tarong nga panagbuwag. Gusteng. Gusteng ang tawag, ana, di ba? Murag kag talag nga dili na makita. Gusteng. Ma! Kapait, kasakit, pait og sakit di ay ang bation kung mag-ghosting ka. Bago ito magkasama ang kaagi ni Bradix, dinining tulumanon. What's the style? Ghosting is style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Cecil dan Jesus Cabrera. Dalit sa RMN Drama.